Tay. Ih. Biktima na. Biktima naman day. Kung butangi diri kuan. Tayo guys. Biktima mi. Buldos dari pikas ya. Akan.
Hmm. Saan ni gilakan ninyo? Oh, suga diha. Matay eh. Saan suga naman sa ilang suka? Kuan? Wala ka na eh. Saan? Klaro ninyo eh. Ang suga diha. Wala masigan solar. Ako suga kayong flashlight dilim. Okay. May solar? Sige mo pa electric pan na ha. Tikpan niyo, wala man tikpan din na. Kako lang, Ano mo sudli? maambot lang. Ano sana? Saan na eh? Isit na sa siga. Grounded lagi na akong flashlight. Siga lagi ni permente. Oh? Buwa nila. Gihumol ito, Bek? Nang dudong din eh. Nah. Nababi ako. Klaro eh. Ako rin ginagap niya. Abtan man. Abot man. Humol ginis tubig. Nga nung nagsiga.